Gihingusgan sa kagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano nga mahuman ang mga proyekto ngadto sa mga kabaranggayan sa dili pa matapos ang iyang termino. Niadtong Oktubre 1, 2021, pinanguluhan sa buhatan sa Barangay Infrastructure Projects kun BIP, malampusong gipahigayon ang inauguration sa bag-o lang natibawas ng 160.5 meter road concreting sa Barangay Poblasyon Upper Hasaan nga ang proyekto mo kantidad og 600,000 pesos. Gisalmutan kini ni Provincial Board Member Gerardo Buboy Sabal III isip representante ni Governor Bambi Imano. Samtang si Barangay Kapitan Honorable Alan Leuterio uban ang tibok niyang kausa sa panerbisyo sa SB, mipadayag sab sa ilang kinasingkasing nga pasalamat tungod na hatagan katumanan ang ilang mga tinguha sa dapit. Gani si Barangay Kapitan Leuterio misaysay kung unsa ka epektibo mo dumala ni Governor Bambi, agig pa matuod na sa ubay-ubay nga proyekto nga napuslan gayud sa tanang lumulupyo sa maong barangay. Sugod pa lang nga milingkod ang gobernador isip kongresista kaniadto. We can trace back nga sa panahon nga siya congressman pa, no? Sa congressman pagdagan niya kongresista dinhi sa segundo distrito, ang kini nga barangay sa Upper Hasaan amo na gyud sang gihalad ang among kaugalingon ngadto kaniya nga diha gyud kami mosuporta sa iya. All in all, makaingon gi kami nga palangga gid kami sa gobernador. Iya ging gibaslan ang among pagsalig kaniya. Dungan sa pag-turnover ang panghinaot sa taga-Purok 6B kung asa nahimuta ang maong concreted road nga magpadayon si Governor Bambi sa iyang katakos sa pag-alagad bisan pa man sa haduol nga pagtapos sa panerbisyo niini isip amahan sa lalawigan o sa muhulip kaniya nga mahisama unta sa iyang kaikag sa pagpangalagad. Hilabihan ang kalipay sa mga lumulupyo sa dapit gumikan kaniadto, labihan kabatuon ang ilang agianan apan tungod sa barangay empowerment nga programa ni Governor Bambi, ilang masinatian ang hapsay nga kadalanan. Daghang salamat Governor Bambi Imano sa proyekto nga among nagawat. Tipik lamang nasangpit nga kahimuan sa mga napatuman nga proyekto ubos sa liderato ni Governor Bambi kung asa ang tanang barangay kapitan sulod sa 424 ka mga barangay na tagaan gayud og igong pagtagad ug walay na balibaran. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambert Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.